Mga kapuso, dili gayon ikalimod nga sagad sa mga kabataan ug bisan mga oldies ang nahumaling na sa Korean pop o K-pop groups. Ug usa ka teacher dinhi sa Cagayan de Oro City ang certified K-pop fanatic sab kaayo, si Frances Picar. Ma'am Frances, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hello, good morning. Annyeong. Ma'am, share to us kung paunsa ka nagsugod nga nahimong fanatic og Korean pop o kining K-pop. Actually, daan pa lang K-pop fan, not K-pop, pero fangirl na gid ko. Pero ever since na nag-start ko og teach, nangita ko og kanang connection with my students. And one thing akong nasudlan is ang K-drama at first. Until such time, because mahilig man sad ko sa music, nag-try ko og search og mga K-pop groups. And then, mo rin to, dito na rin siya nag-start nga. Mas na widen akong perspective with K-pop. So, unsa mga tuiga ni ma'am og pila na kakatuig nga K-pop fan? Nag-start ko around August 2016, so actually 4 years na ko nga K-pop fan. Unsa nga K-pop group ang imong paborito gyud? Isa ra gyud akong favorite, EXO gyud, ever since. Unsa na ba ang extent sa imong pagka K-pop fanatic? Like gusto na ka muadto og Korea o nagapalit na kag albums nila o di ba ka na kay mga photos nila nga gipangdikit sa imuhang room? Actually, yes, na ako yung mga pictures and also na ako yung albums, part of my collection since every fangirl man dyan ko, maugin ako ang hilig, ang mag-collect ng things. So, na-adjud ko yung mga albums nila, photo cards, and monto siya, akong ginapamili. Naka-adto na po ko concert sa EXO, so out of their 4-5 concerts, naka-adto ko 3. Unsay naa sa K-pop group members, ma'am, nga giidolo gyud nimo sila? Para sa ako, sa EXO, manggod, it's very dynamic sila and very talented. Aside from singing and dancing, actually, siya dagi lang mga music. So, dili ko kasabot sa language. So, dala ra Google. Ma-research ra siya. Tapos, nice ilahang tingog. At the same time, ga-act pod sila. So, balingo pod ko kaya na sila yung mga dramas. And, dili pod basta-basta ilahang acting skills. Ma'am, na-mention niyo mo ganina no, nga naka-adto na ka sa concert nining EXO. Pwede ba niyo ma-share sa amo unsay mga experiences nimo o unsa po nagtulak sa imo? Nga nung ni-adto yung ka o ni-gasto yung ka para maka-adto sa ilahang concert? Actually, mura siya og kanang, for me, achievement. Kanang nakagatiguman, nakagusto buhaton. So for me, pag maka-adto concert, murag achievement siya sa akong part na murag live life to the fullest meaning. So, sa akong tinigom, at least na ako'y ma-shed, magasto nga maka-adto sa concert. At the same time, naman dyan ko yung mga online friends, yung mga friends nga na-meet na ako because ga-idol lagi na mga ex or fan me sa EXO. So at the same time, pag-abot ng budad to, magkita-kita ra din me. So muna siyang isa ka-reason nga gusto dyan ko muad to concert. Kaya lahi ra dyan siya if makita sila live. Kumusta po ang experience, ma'am, sa pag-adto sa ilahang concert? Every concert, naagid siya yung memorable nga experience. So, lahi-lahi siya for every concert. So, first na ko nga concert, medyo kulbaan ko. But, grabe ka memorable kasi nakita na ko actually ang production head, si Miss Happy C, sa Pulp Live. So, naa siya dito. So, nakita gina ko, nakapapicture ko saya. So, muto sa akong first experience. So, second na ko nga experience, medyo mas bibo na. Kaya na ko yung mga friends nga na Ilhan, nga mag-nagkita na may again. And mas bibo po daw ang third experience kay kasagaran sa mga EXO-L, muna siyang ginatawag mga fans sa EXO. Kasagaran sa mga EXO-L sa Cagayan de Oro, actually nagdungan-dungan mi og adto dadto. So mas bibo jud siya, this time mas dako ang crowd kay dili na ka ikaw lang isa padulong sa concert. So murag mas tsada siyang experience. Ma'am, kini na grupo kinsa imuhang kaning idolo or kining ginatawag ninyo nga bias? Ako gyud first na ako nga bias, actually naka-change gyud kog bias. The first bias na I had is Baekhyun, then karon si Chanyeol na akong bias. Ma'am, how does it feel nga mahimo kang member sa grupo pod nga sama nimo nga naga fan girl og K-pop? Actually, chada siya nga feeling kay here in Cagayan de Oro, we have what we call EXO-L CDO.
So ni actual CDO mo ni siyang fan club nga base sa Cagayan de Oro and gatapok-tapok ni every time na let's say na birthday sa isa ka member sa group. And aside from that, nahipo mo gud siya og ground nga makatabang ni sa others. Like there was a time nga katong sa eruption sa Taal Volcano. So nagka-gather mi og mga relief goods as fans para ma-donate sa among fellow nga XOLs dito nga affected sa eruption sa Taal. Aside from that, nakapa-feeding program pud mi gikan sa mga among mga nangakuha gikan sa among mga co-fans like na mag-donate or if mamaligya mi og merch para sa ilaha, some of our proceeds would go to feeding program. So I think that's one of the best things nga na-happen as a fangirl for me. Because naano siya kanang stepping ground to help others as well. Di lang siya basta-basta nga pag fangirl. At the same time, conscious po sa society that we can actually help even if fangirls be. Okay, namo yung times nga people would judge fangirls nga kanang medyo lahi ilang pananaw sa amua. But then, just to break stereotypes, no? Mm-hmm. We can actually make this as a ground to help others. So muna siya ang nakatsada being a fangirl for me. Dagang salamat Ma'am Frances sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug sa pag-share sa imong istorya isip usa ka K-pop fan. Dagang kayong salamat Ma'am. Salamat po, danyong. Kini ang At Home with GMA Regional TV.